Ngayong gabi, halo? Halo? Dala po ko magkanta-kanta na po ko ha? Ako lang yung balik ko niya magkanta kaya kinahanap ko mo kanta-kanta, balik-balik. O, minat po ko nga makamao kung mo sa mga kanta. Okay, o na to balik ko, hindi po na kamao kanta. O, ato lang yung balik-balik ko nung kanta yun. Mayong gabi ay sa wala pa mga tulog. Kanta lang ko mga sipilang po. Nya, buat ba tatawa to? Wa manang putik ko ani. Kung ano yung pili-pilian ng mga kanta ni. Guluhan na ni kinabuhing Kristohanan. Di kayandang mga bisyo, batud ba nga dili maayo, sigurun daang kadaugan, kay kaluwasan ang pangabuhitan sa paghukom sa tanang binuhatan. Ang kinabuhing Kristohanon sa kanon ay mapailubon, kayang gugma sa Diyos, sumbanan sa katawan, kanunay nagahandom sa matahong nga puloy anan, kung magkuntang kaluwasan. Gamay rata o gamigo o gubang mga hingala, ang importante wala kay kaaway. Kamaulang na mo tagak sa katawan, kayang gugma sa Diyos walay ipiling. Binabuhing Kristohanon sa kanon ay mapailubon, kayang gugma sa Diyos, sumbanan sa katawan, kanunay nagahandom sa madahom nga puloy anan, kung mangkuntang kaluwasan. Kanunay nagahandom sa matahong nga puloy anan,
Kristohanon. Ang sunod na itong pagkakantahon, ang punta sa pagtuom. Non-stop ni siya, parang di ta maabtan o sani, aning kurupyo. Isulayan sa Ginoong ayaw undan sa pagsimba kaniya ang mga pagsulay lumalabay lamang igsuon ko sa kasakitan sa kinabuhi mo itugyan sa Ginoo iyakang tabangan ayaw kaluya sa pagtumo kay kinitanan gidaog na ni Kristo igsoon ko gutiyan pagtumo sa Ginoo kay ang panahon hapit na niya tapuson hapit na igsoon ko gutiyan pagtumo sa Ginoo kay ang panahon hapit na niya tapuson hapit na niya tapuson hapit na. Yang salamat. So, i-check mo yung gitar mo na maglahir ha. Moto siya ang naguluhan ng pagtuo mo. Kinanglan mo siya itong pagtuo ato gining barugan. Itong yung ano, kaya mga pagsulay, mga kasakit, lumalabay na siya. May term sa uban nga lamas na sa atong kinabuhi. Isip ng kalagan nga ito sa Ginoo. O na padayon lang yun, hawid lang ito sa Ginoo. Kaya ang sunod nga naguluhan, itawag kining puloy-anan sa Ginoo. Nindot na ba kayo dito, maikson? Maluwas na po. Ningbalik sa Ginoo. Nindot kayo po yan dito. Mo kini ang pagkantahon ako. Puloy-anan sa Ginoo.
sa puloy anan sa Ginoo. Usa ka kanindot sa mga pahiyom sa katawhan. Usa ka kanindot sa linuwas ka mupuyod ito. Magmatarong ka aron magauban ta ang Ginoo. Mga kasaysayan sa balaan nga kasulatan ipasundayag sa atong Ginoo. Siya gitudlo sa iyang mga alagad nga ang Ginoo siya mao siya. Unsa ka kanindot sa puloy anan sa Ginoo. Unsa ka kanindot sa mga pahiyom sa katawhan. Unsa ka kanindot sa linuwas ka mupuyod ito. Magmatarong ka aron magauban ta ang Ginoo. Sunod mo ato ko. Shout out day niya kay Agaw no? Agaw Julita Bulag Galorio. Mayong pagtanaw niya, mayong gabi. O wala lain nga akong pinanggang asawa nga nagtanaw sa si Ma'am Naidi Agok Galorio no? Atong basahon din basig naapay ni basa aw ni comment. Okay, daghang salamat. Sunod, wadto ako. Pangandoy kong magkaadto mupuyo sa langit. Apan naglisod man ako kay walay agianan. Unsang bagawang sa akong nahinumduman. Mga pangano di ay ang sakyanan. Nagdepende na kung nagubasag yun. Kay pagbuot sa labang magkagagahon. Kay matarong raan magkapuyo dito. Mabasa sa kasulatan nasa ipadayan. Kitang tanan pagahukman sa atong binuhatan. May mga libro og libros kinabuhi. Mabasa ba dito ang ngalan? Nagdepende na
salamat. Ang sunod nga pag-awito na to karong gabi na, otak na. Naguluhan kini nagbantay ka. Siyempre wala gilayang magbalantay na to kundi ang labaw magagahom nga atwa sa langit. Og mo niya itong isunod. Sa tanang pangitabo sa akong kinabuhi, nasayod ka nining tanan. Wala ko'y anayng kabalakan o unsay kahadlukan sa tanang panahon nabantay ka. Ako nasayo, ikaw ang namutabang. Bisan ang tuod sa katapusan sa kinabuhi ko, anak kanunay nagtanaw ka kanako. Ikaw nagagiya sa mga dalan nga gilagtan ko. Tunay kang nagbantay sa kinabuhi ko. So wala pa ko mataw dinhi sa kalibutan, nasayod ka nining tanan. Sa akong kapalaran, sa akong kinabuhi, nagkailag ka na kung sa akong nga tao. Ako nasayod, ikaw ang namutabang. Bisan ang tuod sa katapusan sa kinabuhi ko, anak kanunay nagtanaw ka kanako. Ikaw nagagiya sa mga dalan nga gilagtan ko. Tunay kang nagbantay sa kinabuhi ko. Nasayo, ikaw ang namutabang. Bisan ang tuod sa katapusan sa kinabuhi ko, anak kanunay nagtanaw ka kanako. Ikaw nagagiya sa mga dalan nga gilagdan ko. Tunay kang nagbantay sa kinabuhi ko. Jangan salamat. Orang kedua yung sa gitar, orang sintonado na. O katong naguluhan, nagbantay ka. Ang sunod nga atong pag-aawiton, naguluhan kini tao lang ako.
subscribe sa akong YouTube channel. Kay basin pohon o mukita ta dito atong panawgo ng atong mga kaigagawan basig maka-sponsor na pohon o doon na tayo mga ano kining mga reunion sa mga galoryo service o sa mga tagong basin o maka-sponsor ita pohon o mukita ta pero sa karon murag naning kamot pag yun din taon makakita-kita ta dito sa YT nga ano muna itong kuan po diha nga makakita ta pohon o maka-income ta way problema doon na yung mga reunion pwede ta mo sponsor dito pohon o natay kahatag ay makita mo ta diha pero sa pagkakaroon wala pag yun din taon o wala paningkamot subscribe lang yung taon sunod na itong kanta tao lang ako no? Tao lang ako sa manimo anak ka sa amahan Diyos nagaya mo ang tanan sugo sa amahan natuman mo ang tanan sugo niya dayon ko simbahon ko sa kinabuhi ko subayon ko ang dalan mo kuti ang bukton ko alalayan mo ta kung Ginoo tao lang ako nga musunod nimo makaya ko ba ining tanan walaan ang sugo mo makasasala ako sa pagtuman sa tanang sugo mo dayon ko simbahon ko ikaw Ginoo sa kinabuhi ko subayon ko ang dalan mo kuti ang bukton ko alalayan mo ta kung Ginoo subayon ko ang dalan mo kuti ang bukton ko alalayan mo ta kung Ginoo itawag ka gitawag kagaron ang Ginoo nagsampit kanimo imo bang nadunggan ang iyang tingog karon nga naa sa imong dughan ayaw baliwala
nagsulti siya sa mga sugod. Kay ang Ginoo nag-ingon, nakadlukan ta siya simbahon alagaron sa tanang panahon. Simbahon nato siya upasa salamatan hangtod karon nandang muluwas kanimo. Ayaw ibaliwala panagsasiyang mutawag kanimo. Paminawaw sunda ang mayos sa imong dughan. Kay nagsulti siya sa mga sugod. Kay ang Ginoo nag-ingon, nakadlukan ta siya simbahon alagaron sa tanang panahon. Simbahon nato siya upasa salamatan hangtod karon nandang muluwas kanimo. Mogadto ang gitawag nga gitawag ka o ang Ginoo no manawag yun na nato. O ang sunod nga atong pagandahon kay non-stop ni naguluhan kini awit nga pagampo. Yo kundo na tayo mga problema mga gipamati sa panglawas ato na ning awito ning maong kanta. Siguro kanta ni ikatulo na kanta saan ta mondang awit nga pagampo sunod mo balik na nya ikatapusang kanta si Kristo. So mo ni ang ikatulo nga dapit sa katapusan. Ginoong magtutudlo bantayi kami karon ug sa umaabot mga hulga sa kalibutan kasakit kagutom luwas amin. Ginoo awit nga pag-ampon tabangi kami. Ginoo kapalagan
sakit ang imong katawhan, iapil mi Ginoo, awit nga pag-ampong tabangi kami Ginoo, kabalakan o kahadlok wala sa munahuna isaling na mo ang tanan Ginoo. Kini mo katuwang ang gitawag nga awit nga pagampo. Tungod kay nga atong karatula nga nadini karon, kadluki ang Dios, higugma ang Dios. O gisgot-gisgot sa kamatuoran sumala sa Biblia o uban uban man sa mga mensahe sa mga pinaagi sa kanta. So napadiri last day events napodiri sa Roma kapitulo 1 versikulo 16 nagingon diri dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini ang gahom kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo una sa mga Hudiyo o ngadto sa mga dili Hudiyo. Mao na ang atong ginabuhat karon may igsoon ang pagkatakanta pinaagi sa pulong sa Ginoo. O ang sunod nga kanta kining naguluhan mo balik na sige tagandom no nga mo balik ng Ginoo mo nagkanta-kanta lang tani basig mo balik na ugma unya matam sayod basig mo balik na siya mo nang andam tani. Na siya nagpuyong sa unang kauban na niya ang mga apostoles ipatay siya ilubong o nabanhaw hangtod karon kita naghulat niya kuhaon ta mabalik siya doon pagbalik niya busa kita manandam na sugatun ta ang Ginoo mabalik na giingnan niya ang mga apostolis moadto siya sa balay sa iyang amahan mag-andam ug tuluyanan ug mo balik siya hangtod
alas no, medyo gabi na. Naguluhan si Kristo. Amo ning ingon mga pagsubok sa kinabuhi, kinahanglan duol gyud ta ngadto sa Ginoo. Kung naanatadaan sa Ginoo, naay mga pagsulay pareha nilang moog. Dili mo biya hawid gyud sa Ginoo. Sa balay sa atong aman, kay dito nindot nga puy-an, iyan niya para natong tanan. Mupuyo ka ba dito sa balay sa amahan, lunlon kalipay, kauban nato si Kristo. Kabalaga kakuyaw, mga problema ay wala na dito. Ang Ginoo si Kristo, ang Ginoo si Kristo, kauban nato. Kay dinhi sa kalibutan, mga bags na buhi anaan, kinahanglan mo barog sampitan si Kristo. Kay siya handang motabang sa balay sa amahan, lunlon kalipay, kauban nato si Kristo. Kabalaga kakuyaw, mga problema ay wala na dito. Ang Ginoo si Kristo, ang Ginoo si Kristo, kauban nato. Dan salamat o maayong gabi o gatong pagkatapuson kining kanta na to karong gabi na o maayong pagtanaw no. Daghan salamat. Medyo murag lamlam na ang gabi din napita adto sa sunod na pod. Tungod kay ani na ta sa Facebook siguro mag-live, tungod kay dito sa YouTube medyo dili na ko makalusot dito, magka-live sa YouTube o ako masayod basin si YouTube di na ganahan tan-aw sa dagway nga mag-live dito no. O diri na lang ko sa Facebook mentras maka-live ako diri. Mapulang yun mong tanaw na ko sa dagway o di ko balibaran ni mo yan sa ni Facebook. Pero mentras may panahon pa mo nagiingon sa Roma Kapitulo 1 versikulo 16 mo na nga ang pulong sa Ginoo mo na
magkaluwas na to. So ang gamahanan mo ay makaayo na to ang iyang ngalan. Munang daghang salamat o maayong gabi kanatong tanan. Ang Ginoo magauban kanato o daghang salamat kalaygon ang Ginoo.